Mga mananaog sa lokal nga mga posisyon sa Cagayan de Oro City giproklama na karong adlaw. Atong sayro ng detalye niini pinaagi sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara, samtang una nahitabo ang maong proklamasyon, nahimong mainit ang session hall sa Cagayan de Oro City. Human adunay nagduso og manifestation to suspend proclamation sa mananaog sa 1st District Representative sa syudad. Aniya ang kinatibuk-ang nahitabo sa akong report. These acts were carried out in full public view, in utter disregard of the law, and with complete impunity despite the presence of law enforcement officers, sadly the absence of COMELEC representatives, and despite the presence of concerned citizens. The brazenness of these violations strikes at the very heart of our democratic process. Kini ang mga gibuhuy-ang pahayag sa kampo ni Barangay Carmen Chairman Rainer Joaquin Uy, kinsa nagpapili isip representative sa 1st District sa Cagayan de Oro City atol sa pagsugod sa proclamation sa mga kandidato nga midaog sa syudad sa eleksyon. Nagduso among kampo og manifestation to suspend proclamation sa mananaog sa 1st District Representative position. Human nga adunay giduso nga disqualification case due to massive vote buying batok kang incumbent 1st District Representative Attorney Lordan Suan nga midaog sa eleksyon. Midepensa sab gilayon ang legal camp ni Suan sa mong manifestation hantod nga miabot sa ruling sa City Board of Canvassers. There being no order coming from the COMELEC and bank, this City Board of Canvassers declares for the proclamation of the winning candidates all positions in the city of Cagayan de Oro. Human namang diskusyon, gilayong gisugdan sa Board of Canvassers ang proklamasyon sa mga mananaog. Unang giproklama ang mga city councilors nga midaog gikan sa 1st ug 2nd District sa syudad. Gisundan gilayon sa proklamasyon ni incumbent Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy para sa iyang ikaduhang termino. Nakakuha si Uy og 175,686 votes. Giproklama sab si incumbent Vice Mayor Jocelyn Rodriguez para sa iyang ikaduhang termino. Nakakuha kini og 243,080 votes. Maura gyapon magpadayon ta sa atong naandan nga nagustuhan nga mga programa nga ang gobyerno duol kanunay sa katawhan, ang katawhan kanunay duol sa gobyerno. Tungod sab sa mong ruling, giproklama sab si incumbent 1st District Representative Lordan Suan alang sa iyang second term. Si Suan nakakuha og 88,526 nga boto, samtang 85,099 ang nakuha siyang kaatbang nga si Kikang Uy. Maasahan po natin na mas marami yung projects, mas marami yung meaningful laws na gagawin natin and yung social services. Dahil pangalawang pagkataon. Nibalibad usa si Suan sa paghatag og pahayag labot sa disqualification case nga giduso batok kaniya. Samtang giproklama sab nga mananaog isip last termer si 2nd District Representative Rufus Rodriguez nga nakakuha og 127,646 votes. Sara, sa kasamtangan, ginapaabot pa sa duha ka kampo ang mahimong resulta sa gidusong disqualification case. Ato pagtutukan ang mga dugang kalambuan niini nga panghitabo. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.